Ala. Good day people! Welcome to Bitokbitok University! Wow, kaya nagamit ko kuhan ka ng mount sa sakyanan para klaro yung kaya bang kuhan. Di ko kabalo kung sa framing karon nakita baka video. Makita ang akong maidlot nga amahan nasa likod. Eugene Ski Sparsky o si Rico Suave na po sa likod. Okay. So nag-drive ko karon, padulong nami karon sa Impasug-Ong Bukidnon. Kaya karon na ipaygayo ng among orahik nga post Valentine nga climb. Siya pinakabugat ya. Ay, lain nila ya sa kalsan eh. Imo ni pa. Pay mo ni pa. Ayan. Kani oh. Alright, good day people. Okay ra ni. Guwapo ang weather karon. Medyo gloomy, okay ra. So kompleto na nga itong mga orahik people with the couples. Yee! Official photographer na taro nga brada. Katong walay mga pares, butang na itong space sa picture then to follow na lang, i-dito na lang dayon. O kani nga client o ba na nga akong airpods. Pero sabot mi nga pagsaka na mo di na papa Brad Ramon tinawagan. Alright. Kuan Jere, local guide yapon ko diri din. Kauban ni tabing. Kuan, atong trail. Na may pansin niyo nakasaka na gyud Kapayawan. Atong trail 5 minutes. Din pa ni din panaog ta 40 minutes. Tabok din tag suba. Then naitulay bamboo bridge. Tapos pasaka kung kapoy na gani pahulay mo. Tapos naman tayo guide, si Tabing din, si Totong yung sweeper. Sa Kapayawan rin, kuhaan mo dito, exclusive mo, kamuratan nandito karon. Additional o bayad si sweeper niya na. Sa mga, o sa imong mensahe sa mga couple nga nag-uban ron, kay couple climb man eh. Nag-aanta ni sila gigayon. Piso na yan, piso, ritual, hulog ng piso. Okay. Pero kung na 1,000, pwede naman po siguro. Piso na, may piso, baligyan. ang wala daw piso, na ibalikan dito 100. Thank you, salamat. Thank you brother. Thank you. Amen. Alright. Kinang first nga shoot dito sa kanang panaog. Ah. May kawayan na. Nanay nga na ha, mga couple. Tuloy din ta. Alright guys, medyo ulan-ulan. Taliti lang, di kayo good kusog. Okay, nabili na mi. Asa na isa mag-climbing na siya o nag-shopping? Wala. Ate ka Brad. Dala magagkuhan Brad. Grabe akong amahan ta, paspas kayo. Ay good. Tor. Take a story mo Brad. Sila dua. Oh, kuban na sila. Oh, kuban na sila. Nah, nanlog kayo ba? Smile sa camera. Ay, budi ara. Grabe yung earpass bay. Paspas kayo. Kaya. Kaway sa camera. Woo!
Okay, nanami sa junction. Take 5. Putang sa bag. Take 5 minutes. Ball break. Good. Loud and clear na namin sa side. Nami sa junction. Kuhan sa mi. Prenup pictures sa. Paulay sa. Nagkuhan pa ito man. Mag-init na me. Sila Ma'am Glo, kaya nag-una naman sila. Wala to sa akin. Ito lang kahit sila ban, millennial. KN, break sa mga dyan kay ang cameraman. Back itubig. Nuna ko. Pagsimigil ko. Hindi ko lang naawas. Dapat din na sila. Kumindugid para mo. Isa! Hindi mo pinungban ni. Ayaw ba? Hinanap ko. Hindi pinungban mo yung maka. Yay! Woo! Gibiyaan ko sa Malooy. Yay! Alright guys, nanami sa campsite. Papa Eugene survive. Sama pa. At sa timong yung ganin, mubalik ta na ka. Oh, balik ta ko, watch. Layo naman dito. Diretso na lang. Medyo gwapo ang weather, buong brutality. Oo niya. Sa mga nagdupa-dupa man mo diya. Anong nagdupa-dupa mo talang. So yung anay lang roll up 5 hours mo diya ha. Kuto sa mawalang ulan ha. Shifting. Boss. Okay. Diyan mo ha. Actually morning gipasakata mo. Kay kamo may paghawi din he. Wow. Wala. Nagsabot mo sa inyong mga tent? Wala mi nakadawat sa memo nga yelo ang tent. Basing may inon sa tanga bayas sa sadta nata sa LP. Ulan-ulan may gala, grabe na sila. Mao na nagdala sa mga single kasi sila mo ipagtaod sa tent. Na diya ha, diya mo focus mo sa tent. Yan. Si Rancel single. Si Rai Rai single, si KN, kana single. Kani minyo ono na ni. Si Panyero. Pag na imagine na Panyero, pila na kadisway ulan diri. Naa nasag ka ni ulan na pod. Renyero gyud ka. Pero lami kay weather may gala. Kay diri init ba gyud kay ni, basi ngani orasa. Guwapo kayo yun ang weather. Karang taliti lang siya ba? Okay kayo. Very good yun kayo. Ako mo ngalan ko. Reynero. Isagasa. Pero siyempre nakauban na si Ma'am Ruby. Okay na kayo. So nami muna mong post-climb event. Post-Valentine Day. Post-climb, post-Valentine event. Pag-games na kinsay kinadugayan nga Kana. So last man standing. Couple. Last couple standing daw ang kuan ani. Butang itong mga bag na lang. Ang sapatos ay. Oo, tama bi. Kana stick na to pa may itong ikuan bi. Kamo ba ang kuan dire sa mo? Ha? Kamo dire ang food department? Nag-cater. Kamong catering. Palihog ko bi sa akong kuan palihog. Sa akong kape. Kanang walay sugar ha. Ala, grabe na kasi lang doon lang. Mo na advantage pag mag-una nagwapa na, pula na ang aping, nade diri ang make-up one area diri. Ang retouch area. So pula na may mga lips. Adwara mo. Sani? Aping. Trabaho gyapon bisan nag-climb sa Manioy. Okay, sige. Signal. Okay. So guys, nag-pictorial na ang mga couple sa mga gipambili ng mga asawa sa unsa man mo diri. Sa unsa lugar? Food committee na lang mo. Ha? Mingaw kayo? Sa sa mga mingaw bi, sinong bi? Ato na sinong sa gimingaw sa asawa? Ang ato diri nga malingaw. Ang wala nang ngit sa asawa. Mingaw gyapon. Gimingaw gyapon. Ato diri nga malingaw gid sila. Okay. Para lang gida. So, ni serbisyo na lang lugar inyo ha. Sa ilang mga asawa ani goal kay sila may gala. Anong kapalayo ka ang mga single? Uy, tabing, asaman? Ayan na, ito na po ang mga pictorial may gala. Yay! Kanang smile nga wala na pugos, usama na oy!
Lalakad siya. Waprina! Tara sa ko. Sandig yung... Ayan. Sandig yung ulo sa ko. In fairness. Wala, ni ko ng clouds, in fairness. Ang clouds, ni sabay. Ni sabay ang clouds. Ang atong couple, nag-unang, lalay, wala mo naka-prepare? Wala na? She's the one, he's the one. Pasensya, wala daw sila naka-prepare, nag-kuhan daw sila, pasensya kayo. Inalag na single yan nga magpagay. Asi, okay na pa. Ako papa, kay Sarah may isa, na yung mga single siya daw. Meme! Awa, suwabe. Hoy, Rico Suabe, gawas diya! Kadjot lang, nag-ilis pa ko. Tingog si suwabe. Kaluoy kayo may gala na unsa man mo, oy. Inconsiderate kayo mo, gimon yung props man ang single. Dili man ang single si Emily. They supportive sa cameraman. Lagi background music. Mabi, di agad sa tungod do, grabe. Kasi ingon di pwede mag-music diri sa bukid. Di pura magbulag na nga kanta. Sa phone banda lang just Pakita gamay ma'am. Side view gamay ma'am. Ana. San. Unsa man? Unsa? Labi ang props. Okay. Lang nasa sila yung pictorial dito sa likod, no? Oh, kaluoy kay niya. Asa yung mga asawa, bra? Nasa balay lagi. Ay, Pero kaloy. kanayong gibuhat, pang-report na nako niya. Mo ba? Ebidensya. Di na gid sa katuon nimo. Basig diri na gid mabuo ba? Feeling gid ako. Basig diri na gid mabuo. Don. Ala. Loya sa mga single ay, nag-photographer na lang gid taon may gala. Brad, nagtanaw siya ani nga video, Brad. Sa imong makasulti siya, Brad. Alas diyo. Amping da tarong ay trabaho. So engage na Brad. Ang gani promise ring. Couple ring sa Korean ba? Korean na mo. Nadamay siya sa akong kabuang. Alala. Sa kano sa manang kuanan eh. Ambot lang tanahon lang masin karon siguro nga tuig. Nana mo yo sa reception ninyo. Basta ikaw kay discounted mga amigo man ta. Share gina. Hoy, naigaburot! Cellphone. Cellphone day, sorry. Ikaw mo tanaw siyang kaspa. Ana. Ang mata. Utang. Wow. Bro, si Taririk na may in love kayo. Okay. Ini sakto gid sir bird ba? Lalam ng kamot ay babaw. Kapuyan yung mag-pictorial dengan kay director. Kapoy kayo mag-pictorial dengan kay director. But thank you Lord, ni nindot ang among ko ano. Isabay gyud ang panahon may gala. Clouds. Ready? 1, 2, 3. Lord kayo? Basa. Laway. Malapot ko. Nag-rehearsal sila daan. Ayun na. Muna mo mga photographer nga kulba kayo may galaw. Simon.
Juan. Uy, pag-ilis na mo, uy. Juan. Uy, pag-ilis na mo, uy. Okay. Gusto mo nila? Apa? Okay. A few moments later. Okay guys, after sa mong pictorial, tingkao na. So among menu karon ay lobster, King crab. king crabs, O mga isa pa, perfectly selected prawns. perfectly selected prawns. Oh sige, magsugo na tag-imagine. Seafood lagi baboy man eh, tigway man is dagat. Seafood yun. Salin-salin rang walay kupol. Gamira sa Rico na dia. La Rico, basa si Rico. Ligi. Dul man ganito. Butang na lang na. Auran. Aman sa tatabi. Uti, ko alam mo dia. Uy, tawad. Lalay ra gid maniro. Sa paon ko man yun. Gabi ka just musa ba? Mga gwapo. Lawas nga lami siya. Nay mawala ako may mangita. Pero gini siya mawala niya ambot lang. Up is. Yes. Sa positive daghan usa gwapa. Ano man di man ni Mego? Nice pag color. Tomorrow.